Kitang mga Pinoy, lisod kahit mo asenso. Kaya atong paningkamot, ikaguol sa uban, ang atong mga nakabot sa kinabuhi, ikamatay sa atong silingan, ang atong tanang napundar, bunga sa atong hinaguan, ikalibak sa mga tawang mga hilabtanon sa atong palibot, ikalagot sa atong mga silingan. Munang lisod kaayo ta madato dire sa Pilipinas. Hay halos tanang mga tawo sa atong palibot, dili mo sugot nga moasenso ka. Dili mo sugot nga madato ka. Dili mo sugot nga maharuhay ka. Ang ilang ganahang mahitabo, magpareho ratatanan nga nagkamang sa kalisdanan. Munang lisod kaayo moasenso dire sa Pilipinas, kay imong ikaharuhay, ikamatay sa imong silingan. May patso na lang diretso. Onya, kanipag ang mga silingan na, nga mga hilabtanon kay sa ato kinabuhi, maupag yo'y walay ikatampo, walay ikatabang. Sige ragpamira, birahon ka, kay ganahan po sila nga malugmok ka sa kalisdanan. Onya, kaning mga tao, hana ra bagyod, moone mga tawo nga wala na ning kamot sa ilang kaugalingon. Wala na narbaho, gapalagay-lay, mga dagkog lagay. Mga luag og bilahan. Dili man ning kamot. Dili man narbaho. Naganahang mo dato. Munay atong mga silingan. Ganahang maharuhay. Unya naras paray ka pondo, 8 hours gapalagay-lay. Gapabitay ana inyong mga lagay. Asa man mo dato, anak? Wa, manggali mi nga dato nga. Halos mamatay na mig tinarbaho. Dili, nagali mi mo pahuway. Dagko na kaimig tutoy og sigig ugay-ugay anang trabaho. La trabaho dito, trabaho diri, tanan. Trabahoon pa mi. Lagot kay ko aning mga tawuhan ni. Oo, kami kapoy nakaayumig paningkamot. Kapoy na kamig panarbaho. Kapoy na mig budget aning kwarta. Aron makatigom. Sige mig pangandoy madato. Mamatay na mig tinarbaho. Puro ra resibo. Muna ako, day. Naka-decide na gyud ko. Dili na ko mapuyo sa Pilipinas sunod tuig. Adto na ko magpuyo sa Mars. Ganahan na ko kinabuhing malinawon. Unya kaning mga tawhana pagyod nga dili ganahan nga modato ta, kaning mga tawhana nga dili ganahan nga moasenso ta, mga baga kay naong. Kita pa ilang daoton, ari pud manghulam nato og kwarta. Unsa man ang utuka? May pay bitok nimo day. Kay kabalo pag unsay isaktong paminsar, di ba? Bogo kay sa nga tanan. Daoton ka, libakon ka, imaritis ka. Dili ganahang moasinso ka. Pagkahuman, anha mo dool ni mo panghulam o kwarta. Buang! Sulayay ko kay di ba tigbasot ikaw diretso. Tigbas diretso. Maunang, lisod kaayong madato dire sa Pilipinas. Kay daghang suyaan, daghang hilabtanon, dili ganahan nga madato ka. Ganahan sila, pareho ratang pobre. Buyag, di ko. Nabalaw na kog kinaon o pinobre. Karon, Amerikano na pong lagay akong kanon. Mana ayaw gyud magpadala mga day. Ayaw gyud magpadala. Focus sa gyud ta sa ato nga goal. Nakinahanglang managko na ni ato mga tutoy. Focus ta sa goal mga day. Pagtarong mo kay na laitan na kanyo mga fallopian tube.